Mga igsuon, dunay nindot kaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Jose katong anak ni Jacob sa dihang namatay na ang iyang papa ni balik ang kahadlok sa iyang mga igsuon nga basin unya og panimaslan sila ni Jose kay ila ra bagyud tong dagmalan siya. Nya karon siya naman mao'y powerful kaayo. Mao nang nahadlok sila. Kanabitang naa kay tao nga sigihan nimo bugal-bugal katong gagmay pa mo. Nya karon nahimo ng banggiitang tao, kulbaan sa kay, di ba? Ngilingay mong tupad, nawa kay gibugal-bugalan so una. Ingna ko no, nawa kay gibugal-bugalan. Kay posible man ang magdumot na nimo, bisan gani ang managsuon, kanang managsuon ba? Maguwang, nyab daw-daogon nimo imong manghod, nya karon ang imong manghod mao'y nahimong adunahan, katilaw dayon ka. Ana, namang gina batasan man na sa tao. Pero dili na batasan sa Ginoo. Ang batasan sa Ginoo dili magdumot, andam mo pasaylo. Di ko no, ingna ko no imong tupad sa lingi ay na unsa may batasan nimo, pang Ginoo o pang demonyo. Ang di mo lingi, pang demonyo nagbatasan. Lingi ba? Na unsa mo nang batasan nimo dia, pang Ginoo na o pang demonyo? Kay ang pang demonyo dumot to the max gina. Way sukod sa baos. Way sukod sa baos. Pero ang pangginoo, siging pasaylo. Muna si Jose, nagpuyo siya sa Diyos nun nga kinaiya. Iyag yung giingnan ang iyang mga igsoon. Hilak pagani siya, niingon siya, ayaw taon mo paghunahunag ingon ana. Kay bisan ang inyong gibuhat nga dautan nga rinako, gihimo sa Ginoong kahigayunan, aron maluwas ta, pinaagi nako, nga mao nay nahitabo karon. Nindutaan ang pagkasulti, no? Kanabitang moingon ka nga ang dautan nga nahitabo nimo nahimong paagi sa kaluwasan. Saan? Sakto na, dili. Pagka napo nako katuig sa pagkapari, way back 2014, ni hangyo gyud ko sa atong arsobispo nga kung pwede i-assign lang ko og parokya kay wa jud ko katilaw og parokya unya that time 50 anyos nako basig mamatay ko bishop unya di ko katilaw gyud dag parokya nya niingon dayon siya, I will take it into consideration kay padong naman to mag general reshuffling pag amurag dako nga reshuffling pag 2014 dito ko sa SPFY ato kadungog dayon ko sa ako mga kauban na-assign dayon sa parokya 4 mamikabuok ako kuha sa ko sa akong appointment excited kay kog asa kong parokyaha sus pag-abli na ako gibutang man dito, you will be assigned as chaplain of the prison ministry unya resident priest sa Santo Rosario. Pagkabasa na ko ana, to akong luha kaingon ko unsa man ni daog-daog. Ako pa nga tiguang na nya nangandoy nga ma-assign og parokya ni ana man os presuhan nya gibutang man tuod og parokya pero resident priest mura bag disable nga pare ba. Samtang ang akong mga manghod kay pagkapare assistant parish priest, or team member. Hasta gud akong pipila ka mga estudyante sa SPFY kay 7 man ko katuig. Uy, nga assistant parish priest, ang uban gani na parish priest. Ako, resident priest. Nya tiguang ako pag ikinatiguangan. Hilak-hila ko ato. Nya akong gidawat, naka-recover na po ko. 5 years ko dito sa prisuhan, dito ko nalingaw og maayo, og dito ko nakasabot
aning kasakit. Mas nilaw ba ang akong pagsabot sa kasakit ug ang paghigugma aning gitawag nato in quotation mga kriminal. Mo nang dili na gyud ko mosalikway og kriminal. Kay daghan kaayong mga kriminal nga nabiktima gyud sa sitwasyon sa ilang kinabuhi. Motong dihay usa ka lawyer samtang na-assign pa ko dito, nya naghisgot mis kinabuhi sa mga piniriso, napuloy kay sila dito, ilang pagkaon, bastang lisura, na pag-ilang higdaanan, ang uban aris ilawom sa katri, diya pag mga tulo ka tao ilawom sa katri, na asbabaw sa katri, tuwa pag dias gatongtong sa katri, tuwa pag gaduyan sa babaw, nya way mga ligo, kay wa kayo'y tubig, nya ilang CR, usara ka buok, nya ang usa ka silda, 30 ka buok tao, usa ka buok CR, nya naar sa tipo nila. Ang kwarto nako sa Santo Rosario, nga gamay magitong kwartuha, equivalent sa silda dito sa prisuhan, nga puy-an og 34 ka tao. Lisod may ko ditong tuparan kog madri, ana maigo naman sa akong kamot, naagi mahitabo kung namutupad. Samot na yung 34 katao diha. Dito ko nakaingon pagkahayahay dahil nako bisag resident priest ko Santo Rosario, pagka-privilege nako ikumparar aning gitawag pagyug mga kriminal nya inigawas pagid ani sinalikway paginis mga tao samtang ako gapuyo ko Santo Rosario tinuod na ako'y kahiubos kay nganong ubos kaayo ang akong ranggo kunuhay in quotation isipare, pero daghan man kayong mohangop nako, daghan man kayong mo imbitar na kog kaon, nya inigdupa-dupa nako, tagaan din kog stipend dito, magdupa sila atubangan Santa Cruz Canus amudagan ilang kaso, tagutlo ka tuig wa pay hearing, napaginiuban unom na katuig way hearing, nya inig-schedule pagyus hearing, i-postpone pagyud lain na sang mga tuig imong paabuton, sidlak adlaw saop ang adlaw dito galingkod ka. Na iniabot nagtag 13 katuig, na pagani 15 katuig, wap agyud maaksyon ni ilang kaso. Tutok na muna ko. Niingon si Kristo, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung siya, si Kristo gipaantos, kung siya, si Kristo gipatay sa cross matod pa niya, unsa pa kahibuhaton nila sa iyang mga sakop. Biko no be, lingiyay mong tupad ing na tinun-an ka ni Kristo? Ngutan na ba, na tinun-an ka ni Kristo? Kay tinun-an gani ka ni Kristo, o tinuod yung kang tinun-an or disipulo ni Kristo, andam ka magantos. Di ka mo reklamo. Di ba? Pero reklamador gani kaita, pasabot kontra di itang Kristo, gitawag tag anti-Kristo or anti-Kristo or anti-Christ. Ug daghan kay dinhing nanimba, apil nang nanagwali, sama aning nagwali karon nga anti-Christ. Kana bang tao nga di gustong musunod sa kasakit o pag-antos ni Kristo, nya kusog kay musakit sa iyang isig katao. Ana, mao na karon pagka-assign ako dinhi, mura jud kog na daw pag-alagad sa parokya. Kay 15 gud ko katuig nga wa tagaig parokya, nya ang akong gugma naas pag-alagad. Mao nang pagka-assign ako diri 55 years old ko. Sa may tanaw ninyo, maayo na akong pagka-alagad. Mao nang biyaan na tamo. May makang pagkaalagad. Ingos Kristo, biya na. Ni aksyon ko kahiubos, nganong wa dawata ang akong letter ug ang inyong letters, mga kapitan. 5 ka kapitan nato, nihatag sag letter ngadto sa arsobispo, nihatag sad ko, naasad tay mga gitawag ato ninyo signature campaign, mga organizations, libuan to ka signatures gihatag sa nato ngadto ni Archbishop. Nya wa gyoy bisan gamay lang comment tungod kay
assignment na mo akong nadawat. Sa akong assignment, wag yung gibutang dito regarding your petition, ana. Isip tao, niingon dyo ko, bisa na lang sa pag-comment, nga wa na mo dawata tong inyong petisyon tungod kay maoni ang rason. Muralagway bili. Niya ako da yung napamalandungan si Kristo gani. Gibugal-bugalan pa, gihubuan pa, nga wa man gito'y sa, gilansang pa sa krus, wa man mo reklamo. Nya mao day na gisulti ni Jose. Unsa man gisa ni Jose nga gidumtan man siya mga igsoon, unsa man gisa ni Jose nga ila mang gustong patyon, wa nangayo ba si Jose og rason, wa na lang sad. Pagkakita na siya mga igsoon, wa siya nganong inyo man kong gihug tabay? Nganong inyo man kung gustong ipapatay? Unsa may rason? Wa na mangita. Unsa may giingon ni Jose? Pagbuot sa Ginoo nga inyo tong buhaton nako aron mahimong agianan sa kaluwasan. Munang di na lang sa tamangutana nganong wa tubaga ang atong letter ngadto sa atong arsobispo kay pagbuot nas Ginoo. Authority go na ay nalagpangutana. Ubos rabia ka. In short, ulipon rabia ako sa obispo. Kung unsay desisyon sa akong amo, din alang ko mangutana, pero ang akong ikondisyon, nganong ipadala man ko sa Compostela, nga ni pa man untay 70 million din nga utang, kunya pabor man gid unta kay ning parokyaha nga bayran taning 70 million gikan aning parokyaha, kay sit up na mga atong system, nya kay giibot man ta dinhi, back to zero man ta dito, wa pa mo siguro kabayad bataan nya tuwa sa laing problema dito, din alang ko mangutana ana. Ang ako na lang interpretasyon mo ingon na lang ko gihimo nis Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. Di ba? Lingi imong tupad ing na may gyud bitaw nga mobiya sa Padre Siano dinhi ing na may gyud maayo gyud bitaw nga mobiya siya dinhi ing na ba imong tupad. Ingna. Kay magsiging, ano man, ayaw, Ang importante hinoon, kung gusto yun mo nga makakita sa kaayos Ginoo, ayaw mo hunong og palit og slat. Bisan pag-asa nako, palit yapon mo sa slat, aron mabayran na natong 70 million. Kay kita dinhi, naanas mga 300 million ang atong nadawat nga mga donation in my 6 years. Ako niya na ipakwenta, oy, Ma'am Treasurer, kwintaha ragod ang tanan atong nadawat dinhing donations kay ato nang ihatag ang aktual. Kanang around 300 million nga donations nga atong nadawat dinhi sukad sa akong pagka-parish priest hangtod karon og niabot og wa man kaabot dol-dool. Kinsa may naghatag ana? Kamo naglingkod ron? Di oy. Gamay ra kayong porsyon sa atong territorial parishioners ang nakahatag ana. More than 80% hinatag sa atong gitawag og online parishioners. Kinsa man ning online parishioners kanang nagsunod aning atong misa online. Unya mituo nato, inigingon nato, donate mo dire kay di ako'y project slot palit silag slots. Nga wa gani sila kataak aning atong simbahan, wa gani sila kaari dire. Mao na niingon rasad ko, kamo mga online parishioners, tabang mo sa territorial parishioners. Karon kamo mo akong territorial parishioners. Ang taga Compostela dugay na sad na nga akong na online parishioners. Karon mo balhin ko dito, sila na sa akong territorial parishioners, kamo na sa akong online parishioners, di ba? Niya sa may buhaton, palit yapog slat. Nganong na nagminghoy man na inyo mga naong. Maunay kinaiya sa mga yawanon. Possessive. Kinahanglan kita, dili ta possessive. Unsa man? Unsa may opposite sa possessive? Loving. Kay kanang nahigugma, mo set free ginas iyang gihigugma. Kanang nahigugma,
malaumon kanunay. Di ba? Naman na 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, endures all things, accepts all things, and love never ends. Ana siya. Mauna, padayon ko musulti ninyo, palitan ning ato mga slots o padayon. Unsa gito'y meaning sa slot? Minimum donation para sa atong certain project or certain activity. Unya, minimum man, doon na sanay maximum. So, ang atong minimum, 100 pesos. Ang maximum, wa nay limit. So, update, ang atong slot. Unya, in return, ang atong madawat, mao ang mga grasya sa Ginoo nga atong specifically stated sa atong mga slots title. Sama ning atong unang slot, God's reward and complete elation or grace. Mao ni ang atong gamiton pagbayad sa 70 million. Tag 100 pesos per slot. Unya, naasad ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong halin niabot nag 3,994. Ang wapa mahalin 696,006 kaslots. Unya, ang ato sang 70 slot challenge nga tag 7,000, 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong ikaduhang slot para sa pagtukod at pagtiwas og tukod sa 61 kabalay, 12 naman lang ni kabalay atong tukuronon kanina sang Christ Transforming Union or CTO nya with Mama Mary. So CTO tag 100 sad ni ang slot nya naay 61 slot challenge nga tag 6,100. Ang atong halin 3,979 na ka slots nya naapay 3,021 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Unya doon na sad ni siya'y challenge, 24 na sad ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Nya, moingon dayon mo, kagamay pa na pa deroy, 3,000, unya na pa'y 600,000 kapin nga palitonon. Di lang ta mo mind ana. Kung nahigog mata, kana ganing hulmigas, na hulmigas ba? Hay may nindot og balay ang hulmigas o ang ilaga? Uy. O kanang anay ba? Hay may nindot og balay ang anay o ang ilaga? Ang anay o ang hulmigas mobundo ko na. Mobundo. Nganong mobundo man ang ilang balay? Kay kada usa nila mutampo gyud, mubutang gyud, mubutang. Ang ilaga, tanawa ang ilang balay, buslot, lungag, pulos lungag. Ngano man, kada usa, dili mo contribute, igo ra mo kot-kot niya biyaan. Kot-kot biyaan. Pero ang anay, o ang hulmigas, magsigig dugang. Mausa na ang mga bees. Nganong mudako mo na ilang balay, tungod kay manglupad na sila, kay magbutang, magda sila something to contribute para sa ilang balay. Pero ang uban, mabungkag kay ilang ang panguhaon ang ilang balay niya, ilang personal agenda mo itumanon. Lingi ay mong tupad, last na lang lingi. Ing naunsa man ka, hulmigas o ilaga? Ing nakono. Naunsa man ka, hulmigas ka o ilaga? O hulmigas ka, mabayran kini natong 70 million, pero ilaga mong ako mga online parishioners, magsige ra mog pangayo. O niya, di gyud manghatag. Sige, manindog na ta mga hulmigas. Kasagaran gyud kon kanabitang mag-counseling ko, niya labi na gyud og conflict sa banag asawa. Niya moingon dayon ko kanang sala sa imong bana or sa imong asawa pasaylo lang na. Niya moingon dayon og tubag, ako lang paningkamutan pader. Dili lang gyud madali, ako lang hinay-hinayon. Unsa man na, sakto na ang pagkatubaga.
Di pagid nako sa Hinoon kaya karon pader, pero naa naman na sa akong hunahuna. Ako lang hinay-hinayan pagpaningkamot. Sakto dili. Murag sakto. Pero dili gyud. Ang gusto des Ginoo aura mismo or ora mismo. Karon gyudayon mo na pag-ingon gyud aning tao nga mukuyog niya, mukuyog ko nimo bisag asa ka. Ingon des Jesus, sure, ako ra ba? Wa ko'y kapahulayanan. May pang mga milo, kay naapay taguanan nga lungag or sag. May pang mga langgam, kay naay sag nga ilang paulian. Pero ako, wa gid ni siguro. Pasabot, naghimo ang Ginoo sa iyang misyon. Wa mag-agad kung doon na ba siya'y balay, doon na ba'y taong mudawat niya, naabay lugar nga iyang tawgon o iyang pinuyanan. Usahay kita, ingnon tang alagad sa simbahan, maingon dayon ta, o mualagad ko pero ako usa ning ipahilo na akong pamilya. Nya once gani nga okay na ni, asag di lang, naaraman gina ang pag-alagad sa simbahan. Nindot no, kamorong nag-alagad din labi na mo mga lektor o salmista, unsa man ni alagad mo tungod kay wa na mo'y obligasyon sa eskwela sa sana pamilya. Oh, mga buangon mo na kasagaran ngadto gawas nasod, dili ni ang pag-ingon lang sa pagtamay ba, pero reality ni siya nga ang kasagaran mo serve og simbahan kana ra gyung mga retired na mga 70, 60 kapin, kay kining working class nila dito, busy kay trabaho, why time para usas pag-alagad sa simbahan. Nya usahay sad mga bata, inigabot na mga 14 years old nga nisugod na sad sila og himos ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot, amawa na sad na sa simbahan. Mura bitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato. Unya kay gasalig man nato ato usa siyang atubangon. Nya once gani nga ma-secured na halad sa tas Ginoo. Mga igsoon, ang tinuod gidi ay ang kalibutan nagsalig sa Ginoo. Apil na ta. Mao na unahon nato ang Ginoo. Kay kung dili nato unahon ang Ginoo, ari kita siyawa padong. Motong panahon ni Abraham sa Sodom and Gomorrah, si Abraham nihangyo sa Ginoo, Lord, unsa may mahitabo sa dako kayong siyudad, imo bagyong sunogon? Kung naa dihay 50 kabuok nga buutan nga nagtuman sa imong sugo, imo ba diyang sunogon ang tibuok siyudad? Ingon Ginoo, di nako sunogon tungod sa 50 kabuok. Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan. Masave niya ang dako daghang katawhan. Yan ni sigig bargain si Abraham. Hangtod ni ingon nagis Abraham, last na lang gini Lord, kung naay napo na lang kabuok ang motuo nimo, imo bang sunogon? Ingon Ginoo, dili nako sunogon. Basta naay napo kabuok. Sunan kana kadako daig mahimo sa tao. Muna ningon si Jesus, biyain ang imong amahan nga namatay, ikaw sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao. Luwason na nimo nga patay naman na usar sad na kabuok, pero sa imong pagsangyaw tibuok kalibutan, at least usa ka syudad ang imong masalbar nga dili mamatay dito sa impierno. Kaysa magsigi kag hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inahibilin, kana ray imo yung tan-awon kanugon sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako. Muna ang Ginoo agato siyang sundon, daghan kay mahitabong nindot sa atong kinabuhi. Dinis atong parokya nisunod magitag ning kamot matag sunod sa Ginoo, kanang inyo mga donisyon, kanang inyo mga kolektang gihog diha sa atong mga pamisa.
ato man ginang gigamit para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga projects, para sa atong mga kalihukan. Tanawa ra gud ug unsay nahitabo ron sa atong parokya. Nya dili ra sa atong parokya ni naka apil pagyud taghatag ngadto sa panginahanglan sa Archdiocese. Apil na sad ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato gyapong napaambitan. Nganuan tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon. Mao nang diri say usa niingon, Lord, mosunod ko nimo pero muuli sa kus amo kay mananghid ko. Bisan gani pagpananghid, di mo sugot ang Ginoo. Namin siya, ayaw na. Ako nagoy imong gisunod. Mananghid pa dyo ka dito nga, binuhat ra man nako. Ako mo'y sunda. Nindota, no? Gilinga imong tupad. Yung na mananghid pa kasi imong bana aron mo kuyog kang father. Yung na no? Mapatian kita sa bana aning kalakiha. Mao na siya rato nang una-unaon, kung imo nang gibuhat tungod sa Ginoo, ayaw nagpananghid. Meaning, sa pagbuhat nato sa sugo sa Ginoo, dili na ta maghuna-huna unsay isulti nato sa mga tao. Padayon buhat. Mao na dinhi kining atong giingon nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Mag-agad rasad ni nato kung maayo ta ngadto sa Ginoo ug maluluyon sad sa atong isig katao. Pero kita ra gyud magpaluoy-luoy, kita ra gyud mo'y murag maniguro sa atong kaugalingon. Ang Ginoo sad dili sad maayo, dili sad maluluyon nato. Kinahanglan kita mo buhat ngadto sa atong isig katao sa mga buhat sa Ginoo. Mao na manghinaot ta nga ang ato untang paningkamot matag adlaw labi na gid sa ato mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan. Magbuhat unta sila, dili magsigig hunahuna nga susunod tuig eleksyon na sad, 2028 eleksyon na sad, kinahanglan mamundo ko karon. Ayaw ana mga leaders. Trabaho mo maayo unsay ikahatag ninyo sa atong nasod. Ang Ginoo maura sa imo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon. Tanawa karon unsay nahitabo. Ang mga dinaog-daog kasagaran maoy nidaog atong midterm elections. Ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunuhay in terms of kwarta, in terms of gahom and influensya nangapildi. Dili na ingon nga final na. Doon na pa'y laing challenge sa mga nidaog. Ang challenge, andam ba mong mosunod sa pagkamaayo o sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Di gani mo mubuhat ana, igo ramos pagdaog, nya lipay na kay mong nidaog mo, malusno orsad mo, mura og Sodom and Gomorrah. Masunog ra mo, mawagtang sad mo spasing. Mga igsoon, dunay nindot kaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Jose katong anak ni Jacob sa dihang namatay na ang iyang papa ni balik ang kahadlok sa iyang mga igsoon nga basin unya og panimaslan sila ni Jose kay ila ra bagyud tong dagmalan siya. Nya karon siya naman mao'y powerful kaayo. Mao nang nahadlok sila. Kanabitang naa kay tao nga sigihan nimo bugal-bugal katong gagmay pa mo. Nya karon nahimo ng banggiitang tao, kulbaan sa kay, di ba? Gilingay mo tupad, nawa kay gibugal-bugalan sa una. Ingna ko no, inawa kay gibugal-bugalan. Kay posible man ang magdumot na nimo, bisan gani ang managsuon, kanang managsuon ba? Maguwang, niyab daw-daogon nimo imong manghod,
Nya karon ang imong manghod mao'y nahimong adunahan, katilaw dayon ka. Ana, naman gina batasan man na sa tao. Pero dili na batasan sa Ginoo. Ang batasan sa Ginoo dili magdumot, andam mo pasaylo. Gikono, ingna ko no imong tupad sa lingi ay na unsa may batasan nimo, pang Ginoo o pang demonyo? Ang di mo lingi, pang demonyo nagbatasan. Lingi ba? Naunsa mo nang batasan nimo diya, pang Ginoo na o pang demonyo? Kaya ang pang demonyo, dumot to the max gina. Way sukod sa baos. Way sukod sa baos. Pero ang pang Ginoo, siging pasaylo. Muna si Jose, nagpuyo siya sa Diyos nun na kinaiya. Iyag yung giingnan ang iyang mga igsoon. Hilak pagani siya, ningon siya, ayaw taon mo paghunahunag ingon ana. Kay bisan ang inyong gibuhat nga dautan nga rinako, gihimo sa Ginoong kahigayunan aron maluwas ta pinaagi nako nga mao nay nahitabo karon. Nindutaan ang pagkasulti no? Kanabitang moingon ka nga ang dautan nga nahitabo nimo nahimong paagi sa kaluwasan. Saan? Sakto na dili. Pagka napo nako katuig sa pagkapari, way back 2014, ni hangyo gyud ko sa atong arsobispo nga kung pwede i-assign lang ko og parokya. Kay wa jud ko katilaw og parokya. Unya that time 50 anyos nako basig mamatay ko bishop. Unya di ko katilaw gyud dag parokya. Nya niingon dayon siya, I will take it into consideration. Kay padong naman to mag general reshuffling pag amurag dako nga reshuffling pag 2014 dito ko sa SPFY ato. Kadungog dayon ko sa ako mga kauban na assign dayon sa parokya, upat mamikabuok. Ako kuha sa ko sa akong appointment. Excited kay kog asa kong parokyaha. Sus pag-abli na ko gibutang man dito, you will be assigned as chaplain of the prison ministry. Unya resident priest sa Santo Rosario. Pagkabasa na ko ana, to akong luha. Kay ingon ko unsa man ni daog-daog. Ako pa nga tiguang na nya nangandoy nga ma-assign og parokya. Ni naman os prisuhan nya gibutang man tuod og parokya pero resident priest mura bag disable nga pare ba. Samtang ang akong mga manghod kay pagkapare, assistant parish priest ana or team member, hasta gud akong pipila ka mga estudyante sa SPFY kay 7 man ko katuig. Uy, nga assistant parish priest, ang uban gani na parish priest. Ako, resident priest. Nya, tiguang ako pag ikinatiguang nga. Hilak-hila ko ato. Nya, akong gidawat, naka-recover na po ko. 5 years ko dito sa prisuhan. Dito ko nalingaw og maayo. Og dito ko nakasabot aning kasakit. Mas nilaw ba ang akong pagsabot sa kasakit ug ang paghigugma aning gitawag nato in quotation mga kriminal. Munang dili na gyud ko musalikway og kriminal. Kay daghan kaayong mga kriminal nga nabiktima gyud sa sitwasyon sa ilang kinabuhi. Motong dihay usa ka lawyer samtang na-assign pa ko didto, nya naghisgot mis kinabuhi sa mga piniriso, napuloy kay sila dito, ilang pagkaon, pastang lisura, napag-ilang higdaanan ang uban aris ilawom sa katri, di pag mga tulo ka tawo ilawom sa katri, na asbabaw sa katri, to pag di as gatongtong sa katri, to pag gaduyan sa babaw, nya way mga ligo, kay wa kayo'y tubig, nya ilang CR, usara ka buok, nya ang usa ka silda, 30 ka buok tao, usa ka buok CR, nya naar sa tipo nila. Ang kwarto nako sa Santo Rosario, nga gamay magitong kwartuha, equivalent sa silda dito sa prisuhan, nga puy-an og 34 ka tao.
Mulisod may ko ditong tuparan kog madri ana maigo naman sa akong kamot. Nagi mahitabo kuno mo tupad. Samot na gyud 34 ka tawo diha. Didto ko nakaingon pagkahayahay day nako bisag resident priest ko Santo Rosario, pagka-privilege nako ikumparar aning gitawag pagyug mga kriminal nya inigawas pagyud ani sinalikway paginis mga tao samtang ako gapuyo ko Santo Rosario tinuod na ako'y kahiubos kay nganong ubos kaayo ang akong ranggo kunuhay inkutisyon isipare pero daghan man kay mo hangop nako daghan man kayo mo imbitar na kog kaon nya inigdupa-dupa nako tagaan din kog stipend didto magdupa sila atubangan Santa Cruz Canus amudagan ilang kaso tagutlo ka tuig wa pay hearing napaginiuban unom na ka tuig way hearing nya inig schedule pagyus hearing i-postpone pagyud lain na sang mga tuig imong paaboton sidlak adlaw saop ang adlaw didto galingkod ka na iniabot nagtag 13 ka tuig na pagani 15 ka tuig wa pa gyud maaksyon ni ilang kaso. Tutok na muna ko. Niingon si Kristo walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung siya si Kristo gipaantos, kung siya si Kristo gipatay sa cross matod pa niya unsa pa kahibuhaton nila sa iyang mga sakop. Biko no be, lingay mong tupad ing na tinun-an ka ni Kristo? Ngutan na ba na tinun-an ka ni Kristo? Kaya tinun-an gani ka ni Kristo, o tinuod yung kang tinun-an or disipulo ni Kristo, andam ka magantos. Di ka mo reklamo. Di ba? Pero reklamador gani kaita, pasabot, kontra di itang Kristo, gitawag tag anti-Kristo or anti-Kristo or anti-Christ. Ug daghan kay dinhing nanimba, apil nang nanagwali, sama aning nagwali karon nga anti-Christ, kana bang tao nga di gustong musunod sa kasakit o pag-antos ni Kristo, nya kusog kay musakit sa iyang isig ka tao. Ana, mo na karon pagka-assign ako dinhi, mura jud kog na daw pag-alagad sa parokya. Kay 15 gud ko katuig nga wa tagaig parokya, nya ang akong gugma naas pag-alagad. Mo nang pagka-assign ako diri 55 years old ko. Sa may tanaw ninyo, maayo na akong pagka-alagad. Mao nang biyaan na tamo. May makang pagkaalagad. Ingos Kristo, biya na. Ni aksyon ko kahiubos, nganong wa dawata ang akong letter ug ang inyong letters, mga kapitan. 5 ka kapitan nato, nihatag sag letter ngadto sa arsobispo, nihatag sad ko, naasad tay mga gitawag ato ninyo signature campaign, mga organizations, libuan to ka signatures gihatag sa nato ngadto ni Archbishop nya wa gyoy bisan gamay lang comment tungod kay assignment na mo akong nadawat sa akong assignment wa gyoy gibutang dito regarding your petition ana isip tao niingon jud ko bisa na lang sa pag-comment nga wa na mo dawata tong inyong petisyon tungod kay maoni ang rason mura lagway bili niya ako dayong napamalandungan si Kristo gani gibugal-bugalan pa gihubuan pa nga wa man gitoy sa gilansang pa sa cross wa man mo reklamo niya mao day na gisulti ni Jose unsa man gisa ni Jose nga gidumtan man siya siya mga igsoon unsa man gisa ni Jose nga ila mang gustong patyon wa nangayo ba si Jose og rason wa na lang sad pagkakita ni siya mga igsoon wa siya nganong inyo man kong gihug tabay nganong inyo man kong gustong ipapatay unsa may rason wa na mangita unsa may giingon ni Jose pagbuot sa Ginoo nga inyo tong buhaton nako aron mahimong agianan sa kaluwasan. Munang di na lang sa tamangutana
nganong wa tubaga ang atong letter ngadto sa atong arsobispo kay pagbuot nas Ginoo. Authority go na ay nalagpangutana, ubos rabia ka. In short, ulipon rabia ako sa obispo. Kung unsay desisyon sa akong amo, din alang ko mangutana, pero ang akong ikondisyon, nganong ipadala man ko sa Compostela, nga ni pa man untay 70 million dinhi nga utang, unya pabor man gid unta kay ning parokyaha nga bayran taning 70 million gikan aning parokyaha, kay sit up na mga atong system, nya kay giibot man ta dinhi, mo back to zero man ta dito, wa pa mo tay siguro kabayad bataani, nya tuwa sa laing problema dito, din alang ko mangutana ana. Ang ako na lang interpretasyon, moingon na lang ko, gihimo nis Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. Di ba? Lingi imong tupad ing na may gyud bitaw nga mobiya sa Padersiano dinhi. Ing na may gyud maayo gyud bitaw nga mobiya siya dinhi. Ing na ba imong tupad? Ing na. Kay magsiging ngono man uy, ngono man, ayaw na ay. Ang importante hinuon, kung gusto gyud mo nga makakita sa kaayos Ginoo, ayaw mo hunong og palit og slot. Bisan pag-asa nako, palit yapon mo sa slot aron mabayran na natong 70 million. Kay kita dinhi naanas mga 300 million ang atong nadawat nga mga donation in my 6 years. Ako niya na ipakwenta, oy, Ma'am Treasurer, kwintaha ragod ang tanan atong nadawat dinhing donations kay ato nang ihatag ang actual kanang around 300 million nga donations nga atong nadawat dinhi sukad sa akong pagka-parish priest hangtod karon og wa man kaabot dol-dool. Kinsa may naghatag ana? Kamo naglingkod ron? Di oy. Gamay ra kayong porsyon sa atong territorial parishioners ang nakahatag ana. More than 80% hinatag sa atong gitawag og online parishioners. Kinsa man ning online parishioners? Kanang nagsunod aning atong misa online. Unya mituo nato, inigingon nato, donate mo dire kay di ako'y project slot palit silag slots nga wa gani sila kataak aning atong simbahan, wa gani sila kaari dire. Muna, ningon rasad ko, kamo mga online parishioners, tabang mo sa territorial parishioners. Karon, kamo mo akong territorial parishioners. Ang taga Compostela, dugay na sad na nga akong na online parishioners. Karon mo balhin ko dito, sila na sa akong territorial parishioners, kamo na sa akong online parishioners. Di ba? Niyan sa may buhaton, palit yapog slot. Nganong na nagminghoy man na inyo mga naong. Maunay kinaiya sa mga yawanon. Possessive ba? Possessive. Kinahanglan kita, dili ta possessive. Unsa man? Unsa may opposite sa possessive? Loving. Kay kanang nahigugma, mo set free gina siyang gihigugma. Kanang nahigugma, malaumon kanunay. Di ba naman na? 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, endures all things, accepts all things, and love never ends. Ana siya. Mauna, padayon ko musulti ninyo, palitan ning ato mga slots o padayon. Unsa gito'y meaning sa slot? Minimum donation para sa atong certain project or certain activity. Unya, minimum man, doon na sanay maximum. So, ang atong minimum, 100 pesos. Ang maximum, wa nay limit. So, update, ang atong slot. Unya, in return, ang atong madawat, mao ang mga grasya sa Ginoo nga atong specifically stated sa atong mga slots title. Sama ning atong unang slot, God's reward and complete elation or grace. Mao ni ang atong gamiton pagbayad sa 70 million. Tag 100 pesos per slot. Unya,
naasad ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong halin niabot nag 3,994. Ang wapa mahalin 696,006 ka-slots. Unya ang ato sang 70 slot challenge nga tag 7,000, 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong ikaduhang slot para sa pagtukod at pagtiwas og tukod sa 61 kabalay, 12 naman lang ni kabalay atong tukuronon kanina sang Christ Transforming Union or CTO nya with Mama Mary. So CTO tag 100 sad ni ang slot nya naay 61 slot challenge nga tag 6,100. Ang atong halin 3,979 na ka slots nya naapay 3,021 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Unya do na sad ni siya'y challenge 24 na sad ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Nya moingon dayon mo kagamay pa na pa deroy 3,000 unya na pay 600,000 kapin nga palitonon. Di lang ta mo mind ana kung nahigugma ta kana ganing hulmigas na hulmigas ba hay may nindot og balay ang hulmigas o ang ilaga. O kanang anay ba hay may nindot og balay ang anay o ang ilaga? Ang anay o ang hulmigas mobundo ko na. Mobundo. Nganong mobundo man ang ilang balay? Kay kada usa nila mutampo gyud, mubutang gyud, mubutang. Ang ilaga tanawa ang ilang balay, buslot, lungag, pulos lungag. Ngano man kada usa dili mo contribute, igo ra mo kutkot nya biyaan, kutkot biyaan. Pero ang anay o ang hulmigas, magsigig dugang. Mausa na ang mga bees. Nganong mudako mo na ilang balay. Tungod kay manglupad na sila, kay magbutang, magda sila something to contribute para sa ilang balay. Pero ang uban, mabungkag kay ilang ang panguhaon, ang ilang balay niya, ilang personal agenda mo itumanon. Lingi ay mong tupad, last na lang lingi. Ing naunsa man ka, hulmigas o ilaga? Naunsa man ka, hulmigas ka o ilaga? O hulmigas ka, mabayran kini natong 70 million, pero ilaga mong ako mga online parishioners, magsige ra mog pangayo, o nya di gyud manghatag.